Production and Mixture Internet Radio. Muhatod kaninyo. Ining Tulumanon. Sundays Special. Daigon ko ikaw, O Diyos, sa tanang panahon. Kay ikaw, uban ka nako sa akong kalisod. Blessed Sunday. Ang mga kahadlok o kabalaha ka, kahangawag pa. Maghugas. Maing buntag sa tanan ako mga kauban o mga kaigsuonan din na sa tagsa-tagsa ninyo ka mga balay. Aniya na sa bako, magpaambit ka ninyo. Ning mga grasya gihatag sa atong Ginoo. Nining atong segment Blessed Sunday. Para ka natong tanan na ako'y gamayng ihalad diha kaninyo. Kining usa ka awit nga taon-taon din ako na baguhay pa na ko ni na nabuhat. Ako kining halad diha kaninyo alang sa usa ka dakong pag-ampo diha sa atong adlaw-adlaw nga pangapaginahanglan. Naa kita, naa kanunay ang atong Ginoo nakiguban kanato. Usa kini kamatang sa awit nga dako nga pagkanta, paghalad, paghimaya sa atong Ginoo sa tanan nga kasakit nga atong niabot karong panahon na. Ug magbanhaw kita sa atong pagtuo. Balaan, nakaila sa among kaliwatan, nangayo o nangaliya sa among kahiusahan. Ikaw ang balaan sa tanan, duga ako, ikaw akong giampuan, kasakit Tuhan, ihalad sa imong kiliran. O langit nung amahan, Ginong Hesus namong gisimba, mudanag ang kaluoy mo sa tibok nasod Pilipinhon. Gugma mo o Ginoo ko, pasaylua ako, puna sa grasya o ayuha kaming anak mo. Ang gugma mo o Ginoo ko, pasaylua ako. Daw na si aking ko sa pagsangpit kanimo. Puntangan na ang nasiak kong kaliwatan, tungod sa sayop na mong baruganan. Kaming katawhan nga Pilipino, hiusaha diha kanimo, giyahi kaming Bisayanhon. O langit ng amahan, Ginong Hesus namong gisimba, mudanag ang kaluoy mo sa tibok nasod Pilipinhon. Ginoo ko, pasaylua ako, una sa grasya ug ayuha kaming anak mo. Ang gugma mo o Ginoo ko, pasaylua ako. Daw na si aking dugan ko sa pagsangpit kanimo. Oh, ang
Ginoo ko pasaylo ako ang kagrasya ug ayuha kami anak mo ang gugma mo o Ginoo ko pasaylo ako dahil lasing akong ko sa pagsangkit kanimo daw na si aking dughan ko sa pagsangkit kanimo. Ang mao nga kanta nga akong gibuhat usa ka na ka grasya nga gihatag sa ating Ginoo. Karong panahon na kitang tanan dunay mga kasakit nga giatubang. Kini nagmatuod nga ang tanan nga nahitabo kanato usa ka na kong gaba. Usa ka gaba kay gibaliwala na nato ang atong Ginoo. Usa ka gaba ang atong Ginoo na tagsa-tagsa ra gyud nato ka mga kasinatian dina sa atuang mga gipahigayon nga matag adlaw gibuhaton. Atong gisunog ang atong tagsa-tagsa ka mga kalag kay kita wala man nato huna-hunaa kitang tanan biktima ini. Usa ka dakong gasa nga gihatag sa atong Ginoo diri kanato nga dina sa atong pagmata kanindot sa dapit nga atong gipuy-an mga nindot nga gasa nga gihatag sa atong Ginoo diha sa pag-inom nato sa mao nga tubig sa paghanggap sa presko nga hangin. Ang gasa nga gihatag sa atong Ginoo usa ka anindot nga buhat sa dakong kaluoy kanato. Gasa nga wala nato na tan-aw kay kita busy sa mga panginahanglan sa matag adlaw nga tanan. Usa ka gasa nga hatagan kita og giya sa atong Ginoo. Usa ka pagtulunan nga dina sa atong sayo nga pagkatulog ang iyang dakong gugma gihatag kanato kay kita nagtan-aw siya nato. Wala na tay halos tulog tibok adlaw o tibok gabi kay do na tay giapas nga mga panginahanglan sa atong tagsa-tagsa ka kagalingon ug sa atong pamilya. Ang kasakit nga gihatag kanato nga kining maong coronavirus wala na nagpasabot nga gisakit kita kundili usa ka gasa kanatong nga wala nato makit-i ang gasa nga tiunay nga giunag hatag sa atong Ginoo nga ang atong palibot usa ka manindot nga gasa kanato atong pamilya. Bitaw nga diha sa pag-abot aning maong kasakit diha na nakta makakita nga kanindot di ay sa panahon nga sa iyo mga tulog ug naa magani sa balay dili na magsiging gunahuna ang matag ginikanan asa naman ang akong anak nganong dugay man ni uli nahanlok man ta sa unahan. Matag usa kanato dunay mga grasya nga gihatag sa atong Ginoo. Daghan kay gasa gihatag kanato. Pagkaanindot sa mga gasa. Apan kung wala kita mubuhat niini usa ka dakong gaba. Gaba nga makapainutil sa tagsa-tagsa ka mga kalag. But pasabot sa atong Ginoo. Unahon nato ang atong nadawat
ang atong pamilya, ang atong isuon, ang atong dapit. Nalang ko'y nabantayan. Panahon na unta nga naatas atong balay, manglimpyo. Ang akong gitanaw, no? Puros na lang yun ta, nagsing atiman, ug unsay atong kanon. Unsay makaon, unsay ihatag din sa gobyerno, unsay nag-atag na lang ta, mura na nahog naman ta nga atong giwala ang gasas atong kamot nga kita kamao manglimpyo. Giwala na to ang gasa nga gihatag sa atong Ginoo nga kita makakita sa mga hugaw din sa atong palibot. Ang paglimpyo sa atong palibot usa ka gasa nga kita makakita aron ang maong mga matang sa sakit mawala. Usa ka dakong gasa sa atong Ginoo nga kita nga atong mga tiil di na magsiglakaw. Sige tag reklamo nga nagsuol ang atong tuhod, ang ato ang mga tiil kay kapoy sige lakaw. Karon gitagaan tag panahon nga maglingkod ta. Apan dili nagpasabot nga magpaabot ta kung sa ihatag nato. Nalang ko'y gamay nga kasinatian ba base sa mga post din sa mga Facebook. Ang kining giistorya ba, poorest of the poor. Ito ba mga pobre in town nga mga igsuon na to ba? Ang ayan na to nang sila gasahan. Apan nganong naa pa man sa atong tagsa ka kasing-kasing nga atong pagkabintahoso. Kibaw man ta nga naatay atoa, unta may na lang dato nga atong gobyerno, nga atong katilingban ba dunay reserve nga pagkaon para sa tanan. Ngano mangayo pa man gyud ta? Kulang pa ba ang gasa nga gihatag sa atong Ginoo dinha sa atong palibot? Kulang pa ba di ay ang gasa nga libre nga hangin para nato? Mao kana ang tinuod nga grasya nga gihatag sa atong Ginoo, ang atong palibot. Kay bisan mag-unsa pa ang atong gihimo nga atong pangayoon sa atong Ginoo, kun dili na mahiayon sa iyang kabubuton, magsakit na lang kag sing antos kay wala paghihatag nimo. Ang tanan dunay insaktong panahon. Ang tanan dunay tagsa-tagsa kaagianan. Panahon nga kita dunay reflection sa karon panahon na unta nga summer, manglaag, manuroy. Apan nawala ang tinuod nga gasa nga gihatag sa Ginoo. Usa ka summer, usa ka nindot nga panahon. Ngonta dinha sa kasakitan, diha sa pagkabanhaw, atong matagamtam ang mao nga mga gasa. Ang tabo lang nawala ang nasintro. Napunta kita sa mga adlaw-adlaw na tong panginanglan. Asa ta manglaag, asa ta mag-celebrate. Tanan puro celebration. Pero wala gyud tay panahon na kita dunay kay usahan sa atong pamilya. Tinuod na daghan kay kung nakita sa una nga mga post nga nagnuroy ang timong pamilya. Ang pangutana dinha, nakasentro ba dinha sa atong pagtuo nga kita magkahiusa, nagkakuyog so sa ka dako nga gibuhatan. Hinaot kining gasa nga atong gidawat, dili nato kini buhaton nga usa ka gaba sa matag usa ka nato. Aron ibubo sa atong Ginoo kay matud pa giayag naman kita karon. Salamat ta kita karon naa nakigtabi sa atong kaliwat atong mga anak, atong igsuon, atong ginikanan. Ato unta kining ipadayon ang maong gasa para kanato. Nga ang tanan usa ka dako nga pagtulun-an matag usa ka nato. Ako diyang i-bash kining mga nagtan-aw kanato karon sa ato ang Blessed Sunday. May pagtan-aw day ni Valin Yankin, ni Ma'am Hilda Tan,
og ni Joy Ed Supmat og ni Ma'am Loida sa Manila, naani sila karon sa Manila, og ni John Tito, maayong pagtanaw ni John. Mariel Ginita, ni Alma Kanumay, good morning Sir Julius, from Talamban, Cebu City. Og niya sab si Alona Ricafort Tumbiga, watching from Canada, maayong pagpaminaw ug pagtan-aw. Happy Easter. Usab ni Jocelyn Canillo Di Mali, maayong pagtan-aw. Ug usab ni Stella Balberia di Doligol Hernandez Hiraldes. Salamat sa inyong pagtan-aw. Karon natay isunod nga lain nga segment kining ato ang makita. Karon panahon na nga atong tan-aw ang mga grasya nga atong nadawat. Sa kada kong grasya nga kita makakita sa bagong panahon. Apan mao ni ang akong nabantayan. Nakakita ta nga dunay gipanghatag, nakakita ta sa mga panginahanglan. Ato unta kining tan-awon ug maayo kining atong makita nga nahasukad ba sa grasya nga gihatag sa atong Ginoo kanato. Makakita unta kita sa atong mga igsuon nakaliwat nga nagpabadlong, daghan kitang makitaan nga unta sila pud ba dili ta maapektahan sa maong gaba nga giabot kanato. Ato sab silang atimanon. Dili man na sila dayon mo sunod kanato kanang atong nakit-an nga atong mga kuwanen nagpabuyag. Apan kung kita mismo mo'y mag-una o magdala kanila, usa sila sa ato ang mga ikalipay, kay usa sila sa ato ang madala ngadto sa atong Ginoo. Panahon na karon nga atong dalon katong mga igsuon nato nga nagpabuyag. Lain ba kayo nga magpanaw ta nga kita ra usa. Mas maayo nang daghan ta nga ato sab silang madala. Nindot ang mao nga gasa kanato nga kita makakita sa atong mga igsuon. Kita ta nga doon na sila'y pagkaon. Malipay ta nga magkakita nila nga nagbitbit. Apan dili po nato apilan po nga moapil po taglinya. Nindot ba yun unta nga matagaan ta? Apan kung sa punto naman lang nga kita naniguro ang uban wala. Wa matakibalo sa unahan ug napay daghan nga grasya nga gihatag sa atong Ginoo. Nya nag-una-una tag dawat, may na lang na kay makauna ka. Ay inoon nag-abot sa panahon. Uy, nawahim di ay ko. Tuwa pa man day mas nindot. O mo na giingon nga nag-una-una manggod ka. Kana mauna ka punto nga kita atong hiusahon ang atong pagtuo nga ang atong nakita din sa atong palibot usa ka manindot nga gasa kanato nga nakatabang ta. Apan nailain nga may tabuan kinig yung nakakita ka apan imong ato bang tabunan ang atong mata ba? Tabunan nato kay gusto ta nga insaktuhon jud nato. Doon na nailagda gihatag sa atong Ginoo. Klaro na kayo. Doon na ilagda nga gipahibalo sa atoa dinha sa atoang mga kaigsuonan. Nga ang katurang angayan mo kadawat. Ang nahitabo lang ato man jud pong apil-apilan. Masuko pa ta anong wala ta maapil sa membro sa purpose. Kalisod man pud sa. Sige lang. Kung dili ta makadawat tuod, wa ta kibalo sa unahan ug mubuo mayong grasya sa atong
Ginoo, katong dili wala kadawat og purpose, tagaan og daghan. Mingon na po ka, may pagwa po gumapil sa purpose. Diba? Paabot lang ta kay dunay panahon nga gihatag sa Ginoo. Kilabi na jud kanang magpakabuta kita. Dili ta gustong mutanaw. Dili ta gustong mutanaw sa atong mga igsuon nga nagpakalisod. Gusto lang yun ta nga kita maoy masintro. Tanaw ninyo na kanabitaw akong ipakita din na. Nagtanaw to ta, nagbasa ta, tinuod, apan atong gitabunan atong mata. Buti pasabot ba? Nga, gusto yun ta mo-apil sa panghatag nga purpose nga wa man ta malinya, di na lang ta. Ang ato iampo na to, nga nakadawat sa mong grasya, iyang tarungon og dala. Iyang tarungon og what doon ako nakita nga mga post sa Facebook na kulang ko no. Ginoo ko. Ano makulang man? Gibuhat maganina para insakto ra. Makulang na noon. Kay ngano ang nahitabuan na. Mauna niya ako nabantayan. Basi inigdawat na to atong makadawat ato. Inigabli po sa mga mall. Naglinya padong sa cellphonean. Naglinya og unsay mapalit nga mga lami. Sobra ra po sa panginahanglan. Wala na, mawa na pod ang maong grasya. Ato bang gibuhat ba? Nga takpan lang yun nato ang tinuod para lang yun nga sa imong kaugling, atong kauglingon. Kaya kini panahon na gud ang atong giapas mo kita usa ka itawag natong ako. Una ka, sakit akong mata. Wapo ko. Imo man, ang ato man mo nakasintro. Sa ato lang pagka-personal nga pagkatao. Ang ato maginaw na, ang ato mang personal nga panginahanglan. Muna nga, giangko na to. Ultimo sakit, mingon agay sakit kayo akong kasing-kasing. Hasta sakit imong giangkon. Butang ba nga, ang tanan, ang kalipay, giangkon. Apil po kasakit, mas daghan pa. Kay kada barog sakit akong tiil, sakit akong tuhod, o mao na. Kay wa man nato gipanumbaling ang mga grasya nga atong gihatag sa atong Ginoo. Ang atong pagpakabuta. Okay, so salamat nga hinaot nga kining mao nga pagtan-aw nato ato kining mahimo sa atong mga igsuon ba nga nagkinahanglan usab sa atong panabang. Og may din pagtan-aw ni Chandin Perez. Isura po na ni Henderson. Good morning, sir. Salamat sa mensahe. Happy Easter. From New Jersey. Wow, salamat sa taga New Jersey. Mayong pagtan-aw. Then, arisanta dire, B. Marfel Lipitin, maing pagtanaw. Og ni Jerome Liabado, maing buntag Jerome. Day, good morning. Annabel, salamat usab sa internet. Salamat kayo, way putol-putol. Annabel Hamula, may pagtanaw. Ma'am Jingjing Girangaya from tuani siya sa Negros. Ambot karon na baka ni siya sa Cebu karon. Og si Ma'am Loida Aguirre. Elsie Apuya Pacubas watching. Salamat. Si Jeffrey Wasawas, asa kanhi si Jeffrey? Diapod si Del Candia Kabatanya, may pagtanaw. Ma'am Venus Lorimia, dani sa Cebu. Juna Marie Ababon is watching. Then, Kabatanya, good morning Sir Julius, happy Easter. Gikan, diya din siya sa Lanao, si Kabatanya from Lanao. Okay, may pagtanaw. Og si Unico Rosarito Niminio, may isang pagpaminaw, pagtanaw. Og ni Hems Libong Fasil. Sa atong mga igsuon nga nagtanaw usab sa ato ang
station sa Mixtune 98.5 o sa 98.7 mahing pagpaminaw kanato labi na diha ni Agaw Biloy Puloyapoy may pagtan-aw pagpaminaw sa ato usab din nga mga igsuon sa ilang dapit sa may sangi labi na dito dapit sa may Pinamungahan sa Aluginsan diha sa Toledo proper dina sa South po dapit sa Bato sa Awihaw dina sa Kabituonan ug may sa pagpaminaw usab ni dot ug yung mga barkada ug Happy Easter Sir Julius gikan sa Basak Pardo Cebu City si Eunice Rosarito Niminyo ubay-ubay na nga atong nagtan-aw karon salamat sa iyong pagtan-aw og si Hems Libong Fasil sa Awihaw may pagpaminaw then Joven Puloyapoy nga naa sa proper Toledo sa Puloyapoy Street may pagtan-aw og si Ma'am Marty sa Cebu may pagtan-aw karon padayon ta sa ato ang sunod nga hisgutan kining ato ang pagtuo kini bitaw kato usa sa mga gipaambit ba ni Bishop Chufilo ba kining iya abang kinabuhi sa buhi pa siya gingnan siya sa mga tao ba nyor perti naman kag daghana nga gipalit nga manok nga usa ra man akbok manok gisigian ra man kag ilad anang namaligyag manok ang primerong baligya giatubang sunod gitakilid sunod gipatalikod sunod gipatakilid usa ra ka manok kalima gibaligya ka upat gibaligya gingnan siya sa iyaang kining naa sa kumbento yor kiilad naman lang kag maayo usa ra man to manok sige ra man to baligya nimo ingon po dayon Simon Senior dili ba ya na lalim ng mangilad ta nga nakahibaw ta nga ilad na to di gina lalim kibaw na gud ta kita mismo nakibaw ta nga doon na tay angay nga isentro sa atong pagtuo karon unta gisakit ang tanan ngano man nga gisakit man ta una nga higayon atol pag yun sa Semana Santa nga unta kitang tanan magkayusa padong sa atong tagsa-tagsa ka mga simbahan ang nahitabo may paglakan mo sarduan ko ni mo na kitang tanan gisirad-an ang simbahan kay ngano man inig-adto mo gunato sa simbahan nagtuo ta kuno mo adto ta apan wala masentro ang atong pagtuo sa atong Ginoo nasentro na sa pagpagwapo sa pagpapurma sa tanan nga aspeto dinha sa atong palibot nga kita gyud number 1 ang atong tagyo na ba ang gusto sa atong Ginoo nga kita mutuo ta nga kita naa siya masentro ang mapadong man sa tabi dako dayon ang resulta bunal mabunalan jud ta kay ngano man wala man ta magbuhat sa mao nga iyang gihatag kanato pagtuo nga ato usab ubanan og dako nga gugma ba ang atong Ginoo mo atong isentro siya man mo naa nato naaman siya dili sa usa ka butang lang kung kita ninghalad ta para sa ato ang gugma sa atong Ginoo mauna ang grasya nga atong i-share ngadto sa atong mga igsuon nga nagkinahanglan sama na sa atong mga ipambutang unta sa kada simbahan o kana halad man ta na aron makita nga dunay grasya pero kung buhat naman lang gani nga dili nato ato lang pagkapinan nga kita gyud mag number 1 mawala jud ang maong pagtuo
mahulog na sa dako nga yaw-yaw puhon. Inana kita. Ato ning hiusahon ang atong pagtuo nga ang atong Ginoo naa karon naking uban nato. Kung magpabuyag ta, priso dayon ta kay ngano man. Nagtuo ta, mituo ta nga nindot untang kwan, pero do na may balaod. Tuman ta. Kay kung di ka mo tuman, ang magsunod prisuhan. Kay ang atong pagtuo ato man nga gi baliwala. Sa una bitaw nga libre ta, dili naman tamo, di man tamo hitabo. Ang ato ra magikurma, ang ato ra magkukuring kalipay. Ang kalipay para sa itong maigsuon nga nagkinahanglan, usa ka dakong gasa kanato. Nga bisan tuod ug usahay gamay ra nga to bahinan pa, pero malipayon ta kay sila usab nakadawat sa mong gasa kanato. Magpadayon ta. Kay kung kita matod pa gatusan kapilo ang ihatag sa tong Ginoo para kanato. Kung kita nagtuo nga dili ta makadawat kay wa ta mamembro sa purpose og UCT, sige lang. Kay na may giandam para nato, di ba? Dakong kalipay ang maabot kanato, di ba? So hinana ta ka malipayon sa kanunay. Okay? So may ding pagtanaw usab ni Harty Marty Iskuto, Danilo Iskuto may pagtanaw. Si Marie Araliado, oy, Marie, naam din si Gamay. Naani siya sa Manila. May pagtanaw Marie. Then Michelle Alita Aler. Taga din kani. Kinumdum ko ani. May pagtanaw. Natividad Ababon. Happy Easter everyone and good morning. Si Pasita de la Cruz. May pagtanaw. Then usa ka OFW asa magka Mampasita. Then si Sherwin John si Kusana sa Bati may pagtanaw. Hinaot atong ihalad ang atong mga grasya ngadto sa atong Ginoo. Isintro ginato. Di na to siguro ang ato unya na lang na maabot ra na. May pagtanaw sa ni Sandy Cuenco taga Cebu ni. Si Sir Puloy, si Gamay ito nagtanaw sa imuhanaw. Then happy Easter sir gikan ni Sandy. Then depa si Richdale Alves Derecho Farnes. May pagtanaw mo rito amis gawas. Then Kervin Hermosela may pagtanaw. Then happy Easter sir from Farnes. Charmaine is watching. May pagtanaw. Faith Vergara and Freddy Birao. May pagtanaw sa Freddy. Okay, so padayon ta. Karon usa kini ka kining grasya nga atong madawat ba. Karon wala ta ka makaligo. Kay maligo ta sigurado magyutang madakpan. Perting daghana pag-agi nako karon giya sa may baybay, sa may bayunan. Dahil daghang nagtanod o pulis gatanaw. Kay inigbarong kuno nato. Inig guho sa ulo, dakop man. Ana na lang ta maligo sa balay. Ana na tatagsa ka mga banyo, Yuban Beach. Okay, so ang atong gibuhat karon kining ato bang nahitabo lipay na pero ako nabantayan to perting kaon yung binigniton ay sa man to nga perting yung kaong binignit ay sus perting lipaya gyud perting nakuha yung kalipay kung nakakaon magbinignit kining pakita ang bata perting lipaya nga kaon kung binignit lami kayo lipay kayo kay kaon karon ta lipay ta kay taron ligo kaon pod sus mahitabo na ang pangutana ngano naligo mga
Ang pangutana, kinsa may nasintro sa imong pagkaligo? Sa atong kalipay, ang atong gitanaw, kita ra gyud. Ang gibuhat nga gihatag sa atong Ginoo ba nga gihatag kanato. Paglipay kay ako nabanhaw, ya kita kay nabanhaw naman ta, lipay ta, nga kita naatab-una ta sa simbahan ta. Ang nitabo wa naman to ba? Nang ditso magpangaligog dagat, nawa naman ang pinaka-importante, ang atong pagtuo, ang atong Ginoo, atong panahon. Di ba? Hinana ta mutan-aw sa atong ang pagtuo, sa atong pagkamalipayon. Sa atong pagkamalipayon, ato gyud ang isentro. Nalipay ko. Bawo sa kalipay. Doon na batay gibuhat sa atong kalipay, sa imong pagkakalipay, malipayon nato karon. Doon na batay gihatag para ang uban malipayon. Among tayo makita na ba? Kana daghan jud kong nabantayan. Daghan kay pagkaon nga sobra din sa matag selebrasyon. Apan wa nato pud tan-awa ba? Kini bang nagtrabaho, kining inigdayang lakaw nato doon na batay mahatagan gamay para pud siya malipayon. Gamayng butang. Gamayng butang. Nga sa atong tan-aw usa ka gamayng butang apan dako kayo na sa usa ka binuhat nga nagkinahanglan. Kana bitaw di usa ka higayon ba nga naghana di lang kay usara. Bisan kita tanan naka-experience ani. Yan atay paliton. Lipay kita, sige kitag pangumpra. Kitag palit. Pagtan-aw nimo sa imong gipalit, nakalimtan sa imong gana sa pagpalit, wala na kay ipliti pag uli. Mao nay dakong pangutana ba? O di magani ang atong ipliti kulangan. Matagbaw kag gilingi, ay unsa may akong buhaton ani? Makaingon lagi ka nga. Musakay lang ko ha. Ya adto na lang inig-abot sa balay ko, mubayad. Kay ngano man nasubraan. Dina sa sobra nga kasake kalipay, doon na usay ko kasakit. Muna nga kung doon ta sa kalipay nga stage, doon na sa tay gamay nga ibahin sa tong igsuon nga nagkinahanglan kay kanang kalipaya dili gyud na maputol kay ato manggihatuman ang isugo sa tong Ginoo nga kita kamao muhatag sa nagkinahanglan. Ang paghatag sa mga nagkinahanglan. Ya kita pong nakadawat ba? Naay ko'y nabantayan ani. O makadawat magani kuno sila. Kulang ra. Dili. Paglipay kay natagaan ta. Uban sa pagdagino. Kay kung dili ni nato usbon ang ato dili jud ta makadawat sa dakong grasya nga gianang sa Ginoo. Dako kayo nga grasya. Di jud ko katuo ani kadako sa grasya nga apan lang wala jud ta ang mga kahadlok ug kabalaka kahangawag panahon na isang tanan panahon na sige ta hinay na hinay hanton magakon ang atong tagsakit sintro sa atong gusto nga may tabo para nato natay gustong gibuhat para nato ato ang atong gibuhat makapalipay sa kasuban kining abot na ng panahon na ang tanan malipayon panahon ug katakos ang tanan gikan kanimo mahitabo ako gamiton ning bag-ong kuan kay hinay ang usa ka mic. Okay? So nga atong matagamtaman ato unta kining ipadayon kay kun ibaliwala nato na mo ni nahitabo sa laing nasod nasubraan sa kalipay
mingon din sila, niabot ng corona, wala normal ra na, ordinary ra na nga cough, cold, ordinary ra na, wala nila gitan nga dunay kasakit. Di kilang kalipay, mo man to nitabo sa laing nasod. Gibaw na nga nanay ning sud nga corona, nay nagpositive. Dili gyud kay gusto pa gyud silang maglipay parte-parte. Unsa man nahitabo? Kasakit. Kasakit nga atong nabantayan. Karon, nakoy nakitang post gikan sa dito sa Italy, naarag yung taos, nasa daplin sa karsada, nag-ampo. Nagsaradaan sa siguro ang ilang simbahan. Adto na. Ang uban usab, sige nagsangpit. O, human na. Gitagaan bitaw og lagda, ayaw, kay dunay kasakit. Magpagahi manggod sa ulo. Munang magpagahi ganito sa itong ulo, ang resulta, bukol og bunal. Mauna ang mga kasakit. Kasakit nga atong natagamtaman karon, apan ato ning hunaw-naon. Kung mutuman kita, mubuhat ta, mubalik gayod ang kalipay. Ibalik sa atong Ginoo ang kalipay nga ato matagamtaman sa kanunay, nga atong gihandom kaniadto. Okay? So, atong ibalik kining na nag-bosh na siya nato, nagpa-shout out. Si Ma'am Pasita, maing pagtanaw, naana siya sa Lutupan. Happy Easter, sir, from Freddy Birao. Si Ma'am Charito Pirales, may pagtanaw, ma'am. Salamat din sa atong pagka-Sunday, atong Biyernes sa paghatag sa kuan ni Sir Ami. Naghatag sila og kining snack sa ning batbat atong Biyernes. Rico Gakang, maayong pagtanaw. Phoebe Waris, may pagtanaw, Ma'am Phoebe. Alice Rosarito Niminyo, Alice, may adlaw, Sir Julius, daghang salamat sa imong kaayong mga pulong, o salamat usab, Ma'am Alice. Then gisa ni may pagtanaw usab ni Ma'am Virginia sa Panta, usa ka former division superintendent sa Mandawi. Ug usab may pagtanaw usab ni Claudine Labed og ni Eds Galyarido, may pagtanaw kanato. Okay, so salamat sa inyong pagpaminaw, pagtanaw. Ngaunta karong adlaw ang atong patay nga pagtuo, ang atong patay nga mga buhat, usa ka able, kining mga patay na nato nga mga tabo, kay sala magini tay nato nga mga buhat kanito, usa ka makalilisang nga gaba ang nahitabo kanato, usa ka patay na nato nga buhat kaniadto. Karon atong hiusahon nga kita mabanhaw nato atong pagtuo. Usa ka dakong gasa nga maabot kanato ang pagkabanhaw sa atong Ginoo, ang atong pagtuo, ang atong mga buhat, atong banhawon dinha sa matagtagsa nato ka mga kaugalingon, ang pagbanhaw sa atong pagtuo uban sa dakong grasya nga atong pagasawhan sa matag usa nato ka mga igsuon nga nagkinahanglan sa atong buhat sa kaluoy.
Amen. Magampo kita sa atong mga igsuon nga kauban sa apostolado, uban sa atong pagtan-aw niining rising God, ang atong Ginoo nga nabanhaw uban kanato. Iduko nato atong mga ulo ug mosabat kita dungan sa atong hugot nga pagtuo. Ginoong Hesus, ako mituo nga ikaw Diyos sa kaluoy ug sa sagrada ostiya. Higugmaon ko ang mga alaot nga kabus. Naghinulsol ako sa akong mga sala. Pasaylua ako. Ayuha ang mga sakit sa akong kalag. Ayuha ang mga sakit sa akong lawas. Salig ako kanimo. Amen. Salamat og maayong Domingo kanatong tanan. Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mapugason Media Production and Mixtune Internet Radio. Muhatod kaninyo. Ining tulumanon. Sundays Special. Blessed Sunday. Kauban ni Sir Julius Uluyapoy. Daigon ko ikaw, O Diyos, sa tanang panahon. Blessed Ikaw, Sunday. uban ka na ako sa akong kalisod. Mapugason Ang mga Media Production and Daigon ko ikaw, O Diyos, sa tanang panahon. Kay ikaw, uban ka na ako sa akong kalisod. Balaang pahibalo alang sa tanang mga miyembro sa Archbishop Teofilo Divine Mercy Communities. Tungod sa labihan kadali sa pagkaylap sa katalagman coronavirus sa tibuok kalibutan, napilit kita sa pagsuspenso sa Divine Mercy Apostolado sa pag-ayos sa mga sakit sa kalag ug lawas sa tanang mga syudad ug lungsod sa Sugbo. Agig emergency nga puli, atong ipahigayon ang apostolado pinaagi sa duha ka radio stations, din atong ipadayon ang pamalandong, pag-ampo, pag-awit, ug ang pray over. Kini ang mapahitabo. Una, makaapil din sa ilang mga balay ang tibuok banay sa matag miyembro DMC. Kaduha, masangyaw mapadungog sa tibuok Central Visayas ang mga mensahe sa Dios sa kaluoy. Ikatulo, kay 5 na katuig ang inyong pag-apil sa apostolado, mahanduraw ninyo si Brother Julius o ang iyang mga kauban sa ilang pagpaambit. Ikaupat, agig reaksyon sa inyong madunggan, maayo unta nga magpamembro mo sa Divine Mercy Fixmates. Telephone numbers 1-0956-300-2871 2-0917-628-5056. Unsay inyong i-text, may sigutan atol sa radio stations apostolado. Sa pagkakaroon, duha ka radio stations ang ni-volunteer, matag Sabado o Domingo, sa matag simana sa Abril 4 o 5, ang apostolado on air mapaminaw na sa ABS-CBN, DYEB,
sa alas 5:30 sa buntag o sa DYLA sa alas 8 sa buntag. Balaang panawagan, hugtanon kitang mag-ampo nga masulbad ang katalagman coronavirus. Daigon ko ikaw, O Diyos, sa tanang panahon, kay ikaw uban ka nako sa akong kalisod. Ang mga kahadlok o kabalaka, kahangawag pagduha-duha, ang tanan na buntog ko tungod sa gugma mo. Busa karon ihalad ko kanimo king mga gasa nga hinatag mo akong kusog, panahon ug katakos, ang tanan gikan kanimo, lakip king kinabuhi